So grabing kasayang ang saging natumba. So puso ra jay among makinabangan dani. Na nalukat siya sa punuan. Hello guys, madjong buntag, madjong adlaw natong tanan ug madjong hapon, madjong gabi. So karon guys, ni siyang pamutlan og guan kay natumba lagi ning among saging na ja dapat di duha ka punuan. So ani siyang pantukuran karon ja ni siyang putlon sa rinahan ning saging guys kay sayang pagkado ni siyang punuan. Kay nakoy buhaton dani sa punuan han isang tamnan og sibuyas. Dagan ra ba kayo mga anong saging oh? Nice po sa saging. Oo. Tawa guys oh. Juan yang anak kau noy. Grabe kuan, ako ra makadyo. Wala pasar ba kada no? Ah, Ano training yun? training na. Stop, sayang. Ano kanina kay muutan eh. Tapos na muutan lagi. So guys, ano isang experiment kanang kay mahilig lagi mi maggamit og sibuyas nya gahan kinahanglan sa sibuyas kay kanira mga dahon. So mo ni mga sibuyas dis niagi guys ang kinahang pansit bang ko ga hapon daghan ka dung pansit nga usa ka kawa. Diya mong hanggamito jud ni magpansit ko guys kanira jud dahon. So na isa nga manabilin so nag-experiment ko dari kay musang nga raman siya dyan. Pagluto may pansit dahon rin, magwaon. So, nasayang maning dahon sa, ay punuan sa saging nga natumba. Ibutang dapit sa kusina, kaigo rami muhaan ni dahon ng luto. Sabaw, utan, kay mahal ka ron ang sibuyas. Yamot na po siya og 800 ang kilo. Wala may gamit-gamit ng sibuyas ron. Sibuyas nga Bombay. Na Miguran na sa nimong i-ugsok. So manguha na siya, manangaran na siya diha. Ugsok na ng kuan nga ng sibuyas. So nag-experiment ra ko guys ug sa budget mo kuan budget siya kanang manahon ba. So mara na siya technique guys kanang butasan namin manang. Kanang sakto ra malubong ng kuan sibuyas. So ara pud mong patanawon dani guys og manahon ba jud siya. So ara ning gitisting. So guys mo na guys ang sibuyas kana siya di na sa nimo na ibten. Ang imong kuan na kanang musangar ng ijahang dahon waray dahon ray kuhaon. Diya ako kay mahilig raman jud og dahon sa sibuyas raman jud ang pang design sa mga pansit nga na. So man nahimo. Diyan na pa kuy kuan dito guys nas kabila anja. Malagi na ga padigsik. Magtanom pa ko dito sa hanggar din ug kuan. Mga sibuyas pud kay nas juta ba di ang daghan pa makaadto niya. Diyan na lagi taligsik guys, di sa maka kuan. Da maka tanom. Guys, dari ko sa mulberry kay naay mga hinog ya. Dahan na ni ihatag ni kuan. Ate Judy. Kay isa ra man to kabuka kung nahatag diyan daghan nakadto sa mahinog. So ang ipatubang ang kamera guys ha. So ato ning harvestin guys kay mga langgam, manungtong mandani mga langgam. Wala man yung panghaan. Ay! Nahog lagi, igura siyang hawiran mahog. Ay, kari kay dagke diya.
Ah, di ba? Nada natin kuha kay mukuan si Ja. Kali si Ja kay tag-as na ah. So dia. So guys, ahal na yung pangtangon niya ang pasyon kay kaya nagahang malbiri dari ma. Bungan. No choice. Sabihan naman ang sila og kuan. Kung di ka ni mayor na kuan. Baba na. Ay, na doon na kaya ito nang i-move juice. Lagi na kaya ito. Alis na natin lagi ni malaki kanin. Iwa din kang kamot. Kaya guys, yung pasyon. Oh. Nami na ko. Nami. Nakaman yung vitamins good. Nanapat si Dante guys. Mulai lidir-lidir dire. Silang grupo. No? Ipadapli ng bato pa ibutang sa punuan sa Dante. silos lagi ruusan na. Dante. Hoy. Kaya mahal ka itong sibuyas ron, ginuuko. May mitos buhol kaya naikuan. Uhot ba uhot? So wala may mahimo ni Nicole dati guys. Mas Dante, apil-apil pog tanom. Sa may gitanom ni mo Dante? Na, hidaan galing mo na. Diya pog ka itanong pog ka ni mama diha. Tanong kay mama diha dapit. Hawa sa na. Hawa sa. Hawa sa ba? Ali Dante. Sumawa. Udto kanang dahon sa kamuti og kuan. Diya kaning gipakuluan dani guys kay nanginhas mamis Nicole. Among butangan og kuan litob. Kaya di man sila makaon danig atsal. Pulita lang. Kani guys, litob ni na nanginhas mi. So lami kay sabaw kay naisabaw sa kuan ya. Timplahan na naman na, Nicole, timplahan na. Yan na guys, aghang paniud to.
Ano yung paniud to guys, okra og kanang saging. Jag kang Nicole kinhason katong litob. Anong git ko paniud to. Hindi guys, natrabaho di ko speakers gani ha. Hindi. Mami gisa ka nga kahoy dito ba nga tingahan tong kahoy pa? Mahogany. Mahogany nga. Di ka nang daka ka mahogany ba nga di magakos ja. Ako itong ipamut lang itong mga sanga kay kuha na sa mga tanam. Nasa ang amo. Hindi, si Papa Edin tatoy hang pasakon. Hindi kay makuyawan na sa musakas ka ng hagdanan bitaw. Ako na lamay musaka. Matong, sige ko pamutol dito sa mga sanga. Sa dapit-dapit sa babaw to no. Diluksuan ko kuan. Has. Di mo tugikan. Pagka kataas. Oo, murang ni nga na ang has. Nauyog siguro. Pag uyog, gusto mo yung hulog siguro. Tagban din mo muang. Ning tugdon sa ning tugdon. Ning tugpa dari guys sa hang liog. Sa hang gihana ra bug dawa kay ang gilabay kay. Madyo gani paglabay na hawa ma. Kuan budi kay na. Grabe din siyang katawanan. Maigli sa madyo lumang kuno guys og ako may ni saka kay og si Jenny saka. Basig mahog si Jaman jama. Disgrasya na hinuon. Hindi juga na ng alas eh. Madisgrasya. Jama to nga. Tanang hayop. Padadon gyapon kog pamutol didto. Naghana may gipamutol nga kahoy ba kay nalabungan ng mga tanom. Jadi man to mamaak tong hasa guys kay kuan man to. Kanang green nga has. Bakit yapon to ay kung malupitan nimo. Nya kay des ni agi nakakita na mamighas dadto sa kuan. Murag wa na ko kadto mahadlok kay nakahawid naman kog gas bitaw nga ikog. Manawan murag wa na ko mahadlok. Pero pag pilit di sang liog ning kulapot dari hanggi nga na gilabog sa nakakita si Ja. Ta si Ja nga hadlok kan ni Ja bago kuno kay wa si Ja mo si Ja pa kuno tumulukso si Ja sa saka. Grabe guys kay kuan kanang narbaho li ko dito sa amo kay dagan ko tayo nga wala pa ko nagkuan mo nang nagkuan ko nagdubli trabaho ko. Diya di ay mga unday tawa mo ko nang agdaday ninjo. Imo sa bana. Ha? May nung ako lang tubig. Tsukos dito guys kay Mite ini mo diya. karon na ko ginamos. Ang kay kaaganahan man ko mo kuan na ni okra. Nami man gud siya okra. Hindi maka-anemic na. Hindi maka-anemic. Man. Diya guys, wala ito guys, pag-ani ko na hanggang kuan diya. Sila ramay tingkaunda ning hang malbiri. Dami siya og kanang hinog na kayo. Di putlan na dato aw gitang-tang na hanggang kuan guys, kanang tawag ito. Pasyon kay magpuli na pug pasyon nga katong puwang nga gikan sa kuan ba, buhol. Naka CDI. Nanurok na ito oh. Diyan mo yung panyud to. Diyan kuan guys, kanang malagi na problema lagi ko kay manang doble trabaho ko kay kuan dili ko makasildo sa YouTube ro buwan na kay wala makaabot og wala jud kaabot og $100 ja kinahanglan man sa YouTube baka $100 ka walang headline jud ko sige trabaho nga ugma guys magluto na pud ko og biko manuroy ko sa briefing. Tangon na dito. Ha? Tangon na dito. Di mo kung answer mo ko sa kasal naman ko. Hala pa minabi, sayang nga anak. Pero anong ginagawa na eh? Sige ikaw, hindi pa minyata na yung ano yan? Hindi yung sa day mong nala si Crystal day niabot na day guys kayo. Kuan. Hapdira sila kay naay meeting. Hindi ato ang transporto kaya dadali ko sa buhat nun. Diya guys, daghang kadong salamat day guys. Nicole di aday so guys.
Pwede siya, pasalamat na ini. Salamat ka Jumini yung tanan sa maraming congrats sa iyang pagkapasar. Suporta kay Nicole. Sige na, pasalamat na nila. Salamat sa tanan na ni Gwit. Gikan sa gawas po sa nasod, dos Pilipinas, mag-asa na viewers ni Mama. Salamat. Diya, pan guys, alam, magiging siya karon. Maghuwat pa na siya utaking. Mga March pa. So, siya Yeah. nang utiking ninyo ang lisensya ihatag na na. Ano na mo? Itong naman may duha mong good na idea mong makuha. Lahi itong lisensya, lahi po itong usang member sa Philippine Criminologists Association. Manong para good mi nga kami, ano jud mi. Lisensyado na mo sa Oo. pagka, kuan ba? Diya, kuan ko sa mga tao bitaw nga malingon og pakals ba. Kaya namin ang mga daghang kadto nga rin sa ako may magpapakals. Kaon ba? Kaso ko may magpakaon pero wa jud sa namo sa mong ideya nga magpakaon ni guys kay Wala na, budget pa. budget niya. Ngayon alam na. Niya lang na og kanang kuan pero ang uban magud jud mga classmate pagka pinakaadlaw litso na jud sila. So, may Litso kandam. nila. So kami wa mi na Kay so mas gikan unahon pa pa, magud mas midli. unahon pa imong dental clinic. Importante ba na? Hindi, ang among unahon jud ni Jara guys. Unja ra jud ang among pakals kanang sa tawag Pakas di man tanan pakas yung balaan good. Ah, Kaon kanang- good. Pakaon. pagpakaon ba kay bawo dyan na nga na mo graduate pagpakaon nya. Pasalamat ba? Pasalamat lagi nga na aguban manggilitson pa pero kami si Nicole di man sa ganahan nga na bisag katunyang birthday gali diyang graduation. Nalipay na nas Nicole og kuan pero dapat kami mga ginikanan lagi unta namin tayo may grade niya sa man na nga sa panahon nga gikan pa man og crisis kung may maka bangon manang pasensya salaman sa mga katong ni message na ho nga ano sa ang pakals kay mahitabo ra na pohon manuyang Ginoo maka magrasyahan ta makatrabaho na si Nicole makatrabaho na kanak so na ka mo papakals or inag humag-taking Di ka magsaat. Depende. Bakal. Huwag na May problema. na kay ilang papaidi kay pila ra ba ilang sweldo in taon. Mas una, sa gid na ito ang importante. Ang among unahon dun Sunod na- na importante nga step, gid ba? Aga mo yung unahon kanang ijahang mga kinahanglan sa pag-apply. Manay among tiguman. Diya amohang mapadintal si Jama. Tang-tang tong mga daot ng ipon. Go out ragod. Diya kuan siya ng malimpyuhan, mapastahan ng mga buslot kay mao man dyan pinaka requirements og mag-apply. Di man ka madawat og na kay mga daot ng ipon. Mana una dun na mo baho maniniko aw ipa himo niza na ho nga. Wala yung kuno kanang iyang dental. Kana mo yun na, gid na. Niya dental niya ikaduha kanang mag-utiking diya wa pa mi kay bawog asa dapit. Wala mo pa ng panghandaan kay bisan og kalit-kalit diya. Kalit-kalit wala tay pamasahe mo adto. Dili mo gud na kalit-kalit. I-announce mo gud na. I-announce na. Schedule. Nalay Pero pero March siya pero ano pa may update pa meron sa mga First tweet na. Smart. January, February, March pa, February pa man. Lugay pa. Makatigom pa ta. Na ikaw makatigom pa ka kay musil Dili kay siya kan man. Magparton siya og protocol. Libro nga sa neuro. ano wala lang to kung nila gusto ka na ay sobra. Sobra tulong na ano. Nang kay mo exam pa din na sila neuro. Nang kami gininjo guys ma exam pa nila neuro. Hindi kay daghang salamat maro to among gi-share po ninyo nga kanang kuan kay nalagi nang notan lagi dali ano lagi may magpapakals. Diya wa man jud mi na mag-ideya og pakals kay ano gani lisod kadyo. Lisod kadyo maghanda og kanang magpakals ka ba diya batay budget. Diya ang kamahal kadyo palitonon ron. Daghan pang nakapila nga mga gastuhon. Lisod kadyo man. Daghan pa kay nakapila. Pero kung naalang dyan noon, may problema dyan na. Wala pa naman dyan Di blow out lang ko sa. Bro, sa nagkaon sa amin sa gawas. Nala lang ko doon sa agad.
Okay lang gud. Okay na dyan kuno niya guys, bisag wala. Tapulin lang, lipay ako. Tarpaulin. Asa may butang, bumbong na, tagpi-tagpi matubay. Yung silid ba? Balay. Kaya yan tangpulin guys, oh, yan yung butang darya. Okay na guys, salamat. Salamat mo. Salamat to guys, ang video karon. Amo naman pong gi-share ang among daily life. In Ang the daily ABC. vlog. Just si Crystal the IBC kay nag-update lagi sila karon pero basic aso sa kay mag wala po sila kanang exam. This week na po sila Mag-project. mag-exam ya. Manang focus lang po sila sa siyang pag-eskwela kay malagay na Naning kayo. naning kadto sa katanan kanang kuan din siya kanang maghilak din siya night why di siya makahimos diyang mga kuan Init ang ulo, gang buhaton. grabe kanang di siya kang panting mo eskwela nga nag-abot sa eskwela nga why wa say dang bit-bit siyang utok ba nga unsa iyang ikatubag nga na ba manang grabe di siyang tuon. Guys, mo na to guys, salamat. I love you. See you in my next vlog.